kining kaon usagid ni sa paborito kaayo ni Hesus. Tinuod nagsugo siya nga magpuasa ta, pero mao gini iyang paborito ang kaon. Nya gamiton pod niya ang pagkaon nga maoy pasumbingay unsaon pagpuyo sa kinabuhi. So kung kuyog tas Ginoo, pirmi yung naay pagkaon. Sa inyong balay, pirmi ba mong naay pagkaon? Wa mo makautang para ipalit og pagkaon? Wa? Og nakautang gani mo kay inyong ipalit og pagkaon, pasabot dili kuyog ninyo ang Ginoo. Hinoon tingali makautang ipalit og TV, ipalit og unsa pa diha. Pero kung makautang mo tungod kay inyong ipasangil ang pagkaon, pasabot ana dili mo kuyog sa Ginoo. Kay basta kuyog tas Ginoo, wa gyoy puasa, way hunong-hunong ang pagkaon. Sa inyong paminaw, kita din sa parokya, kuyog tas Ginoo o dili? Ang sa may timaan, wa gyoy hunong kaon, perting kaon. Bisan gani pag-abot atong pandemic, lockdown man ta dinhi, sige kita kaon dinhi, way hunong-hunong kaon. Oh, nanghatag pa ta ganing pagkaon nato. Ang barangay gani manghatag lag kausas usa ka sa unom ka buwan, murag kausara ka panghatag, pero kita hapit kada duha ka buwan kahatag kita atong panahos pandemic ba. Kahatag kita kausa. Usahay pa gani makada buwan. Nga naman, perti pagkaon pasabot kuyog ang Ginoo. Ikaduha, kining kalipay. Basta kuyog ay natong Ginoo, malipayon kita kanunay. Hilingi ay mong tupad na malipayon ka karong si Manaha. Karon lang si Manaha ba? Malipayon ba ka kanunay? Wa gyud ka ni agi nga nasuko ka, wa ka magyaw-yaw. Wa? Oy, og nasuko gani ka, nagyaw-yaw ka, di ka malipayon kanunay. Pasabot nagkuan ba nagputol-putol ang imong pagpakigkuyog ni Hesus. Kay kuyog tas Ginoo, bisag unsa pay sitwasyon, malipayon kita kanunay. Ana gyud na siya. Nya ang katapusan kinig yung kaluwasan. Basta kuyog ganitas Ginoo, daghang kaon, siging kalipay, nya luwas paginta. Nabang mahimo tang manununod sa langit. Kaduhang lingi sa imong tupad na siguro na kang maluwas. Nakasiguro na jud ka nga maluwas ka. Moingon gani, away siguro Ginoo lay magbuot. Kana wa gina magsunod sa Ginoo. Kasagaran natong tubag mao man dayon na. Ginoo lay magbuot ana. Patay ka diha. Mao na nga importante kaayo ang atong pagpakigsuod sa Ginoo. Tinuod na ay mga challenges, pero ang gusto lang ni Kristo siya, bag-ong bino, ibutang sa bag-ong sudlanan. Paris-parisa ba? Kanang bag-o nga bino, nagrepresent na sa Ginoo. Because God is always new. Mao nang kada adlaw ang Ginoo, bag-o gid siya nato. Bag-o ang iyang ihatag, bag-o ang kasinatian. Bisag ka mo mga asawa o bana, karaan naman dyan kayo na inyong mga naong, giluod naman mo na inyong mga naong ganit tingali. Pero butangi Ginoo ang inyong kasing-kasing, di ba inigtanaw ninyo inigkabuntag sa imong bana, bag-o yun. No? Karabang doon ay bag-ong kainit ba? O gilaay na gani kakaron, gipulaan na ka ng iyang naong, hapit na ka di mo tanaw, pasabot, wa kay Ginoo diri sa imong kasing-kasing. No. Ano man wa man mo tingog dia. Di mo ka-relate. Mao na. Nya mao na siya nga ang Ginoo
pirmi kitang malipayon kaya nga atong experience pirmi mambago. Doon na may gitawag na to bagong ingredient ba. Pero magpabilin gani ita diha sa atong karaan. Kay kaning karaan mao ni siya ang sala, the old wine skin or the old cloth. Mao na siya ang sala. Kanang sala muhimo gid na nato nga murag karaan. Tanawa na mga asawa nga mga makasasala, hisgutan gid ng karaan. Ikaw sa una pagyud ka, di ba? Hinumdum ka, uyab batas unang buanga ka, mauna ni imong batasan, hinumduman gina niya. Mauna ang mga yawanon. Kanang mga anak, ikaw ang tapulan na ka. Kaya hinumduman ka to mga tinapulan sa una ba? Kinsa ninyo din ang di nagyod mo hisgot sa nangagi, taas ang kamot. Kanang di gyud mo hisgot ba? Istorya. Kusog kay tanang matud pas Tagalog, halongkatin ang mga nakaraan. Ngumrabag anaon gyud ba? Banhaon ang mga bukog sa kagahapon nga gilubong na unta sa kadugay na sa lumot, gilubong na sa lumot sa kalimot. Banhaon gyud. Ang karon ayaw gyud sagula ang yawa ug ang Ginoo. Una unsaon man butangi og pading sama ni Rebecca diri sa atong unang pagbasa. Si Jacob gusto niyang maluwas, gustong maoy matagaag panalangin niya kay ang pinangga ni Isaac, si Esau man katong maguwang maoy gi tagaan ni kanini ang Isaac og misyon aron nga iya dayong ihatag ang panalangin. Si Jacob dili man to siya mangangayam, so di siya kahimo atong misyon, pero gusto ni Rebecca nga ang iyang anak mapanalanginan. Unsa may gibuhat ni Rebecca, iyang gi butang-butangan og pading si Jacob aron maoy mahatagag panalangin. Tinuod ang tingog ni Jacob wa mausab, dulduol ra man sa silag tingog ni Esau. Niingon si Isaac, nabuta man intawon si Isaac, kani man kung Ginoo usahay san magpabuta-buta pod ni siya. Kay kundi siya magpabuta-buta, basig timan-an niya ang atong mga kasalanan kanunay. So nagpabuta-buta sa atong pading-padingan ni Rebecca, napanalanginan yun. Sa mga reflections sa mga theologians, kani kunos Rebecca, mura kununig ang mahal nga Birhen Maria. Kanabang iyatang pading-padingan ba? Din magid unta ta madawat sa Ginoo. Ganang naong nimo, madawat pa ka na sa Ginoo. So, sala pa lang nimo, portinandaghana. Pero ang mahal nga Birhen Maria, kamao siyang mo adjust, kamao siyang mo butang ba, unsay angay ibutang nato para mahimot ang acceptable sa Ginoo. Kay kani manggong mga inahan, kuan kay na sila, in touch kay na sila silang anak, kay bawo gid sila unsaon. Muna ang mahal nga Birhen Maria nga atong gibijilan karon, kahibaw siya unsaon nga mahimot ang angayan ngadto ni Hesus. Maubitan na ka na mga COM, kaagi ba mong COM? Children of Mary. Naman na sila'y motto, to Mary, through Mary to Jesus. Pinaagi ni Maria ngadto ni Hesus. Kung suod ka ni Maria, masuod sa ka ni Hesus. Nga dili tungod kay angayan ta, kuan lang Maria, gibutang-butangan ta niya ba? Nang litan, kusog kay ka mamalikas, niya modool ka ni Maria, butang-butangan ni Maria ang imong baog purity, kay pure man kay ni siya. Nga moingon dayon ang Ginoo, tanaw na ko sa imong naong, mura mangyug ka katong akong ighuhog sa impierno. Pero ang imong baba, murag baba sa kong inahan.
kusog ka manghimantay kanang imong mata himantayon kay tanan. Nailhan nas Ginoo ang Ginoo. Ikaw man tong himantayon kayo nga ako nang gikandidato sa impierno pero ang imong mata karon mura na magmata sa akong inahan. Ana, ibutang na ni Maria. Wa mo kibawa na. Kadang imong kamot nga luos lang pangusi, luos lang panghapak. Gitimanan nas Ginoo Ang Ginoo, mao magyud kay tag-iyas kamot nga katong kusog kay mangusi sa mga bata. Ana, ako man kang impiernohonon, pero ang imong kamot karon mao na mag texture sa kamot sa kong inahan. Ay butangan sa kang Maria sa katong. Kay si Maria nakapasar mas langit. Iyan ang ipaambit nato. Pero ang problema lagi, gusto ba mong maliwat ni Maria? Suod mo ni Maria? Dili. Ala, pag Legion of Mary mo. Dini ato na natag, ato nang gikusgag maayo Legion of Mary. Pag magpakasundao ta ni Maria. O kung sa may kinaiya ni Maria, pirming bag-o ang iyang mata nga magtanaw sa tao. Pirmi sang bag-o ang iyang kasing-kasing nga muhigugma sa isig ka tao. Dili siya magtimaan sa mga sayop. Ang iyang timan-an kanunay inig karong adlawa nakigatubang ko sa image and likeness of God. Sige, lingya imong tupad. Nya isulti niya unsay bag-o nimong nakita diha niya. Sige, ready, go. Ingna bag-o lagi ng imong ilong. Gahapon taas-taas, karon lisngag na. Uy, pangitag bag-o pangitag bag-o gyud. Ana, tanawa di ba bag-o na sad ang atong slat ang gidaghanon. Ako ang taga-ana. Bag-o na sad ni. Ingon kanibas father ba mangita gina siya adlib aron lang gyud makalusot ng iyang slat. Og mao ni makapalangit ninyo nganong di man nato ni i-promote. So as of yesterday ang atong SBF DAG nahalina na taog 31,634 ka-slots. Pakpak. Niya ang atong 19 slot challenge mauna ni siya ang final. Di na ko mo ihap sa uban kay ako na lang ning tangan na lang ning allowance. So 225 gyud ang atong 19 slot challenge. So pakpak. Nasa day mga tao no ganahan gid i-challenge. Gi pangutan-an na imong tupad inaganahan ka i-challenge. Na ang uban wa gyud manglingi ay wa gyud mo i-challenge oy. Nay uban ganahan kayo i-challenge. Mo na kana mga asawa i-challenge na lang ng bana. Dayog singhag-singhag, magdabog-dabog, na yaw-yaw-yaw aron lang gyud am-aman, di ba? Ngita dito additional. Wow na. So ang importante nga bag-o. Una sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Dayga ang Ginoo kay siya maayo. Nganong di man tapulan anang maayo? Kibaw mo ngano? Kay ang usa ka butang matawag lang nimo maayo basta dili mudaan. Dili mudaan ba? Bisan gani kana mga karaang simbahan, ingka antik man na pader. Mo na kanang antik pirmi kinang bag-o ang iyang quality. Nganong na antik man na siya kay nakasustenir siya sa mga damag sa pagsulay sa nature. Mo na nga duna siya quality nga pirming bag-o. Ano bang pirming ligon nakasustenir ba? Muna mudahig ta, biliban ako. Ana. Pero sige gani ng imong kilay o kakiskis, ana, di na ginabago. Ingka oy di man kasustenir imong kilay, dali ra man kay mawa. Imong buhok dali kay mausab ang kolor, awa na di na nabago, wa kasustenir ba? Pero kana ganing uban nga di gyud koloran ang buhok, ang kilay di gyud usbon, ana mingka kasustenir gyud siya no. Di na man gyud na uso ng iyang buhok, pero kasustenir gyud siya. Pasabot makadaig ka sa iyang strength.
Pero kanang dali kay mada sa mga kalibutanon, inig-uso sa bland dayon, inig-uso sa kanang sana straight nga buhok, straight sa dayon, inig-usos buhok nga mugbo sa dayon, ig-usos tagas, sunod-sunod sa uso ba, dili ka bag-o. Dili sad ka matawag og kanini ang lig-on, dali nga maanod. Mao na ayaw na gyud pagpaanod-anod. Unya ikuyog ang Ginoo kanunay sa imong mga desisyon. Pangutana ba? Sugot ba kang Ginoo anino nga motambong kusmisa nya matuog ko? Ay di ba dahil sugot? Na mata na yan ka. No? Sugot ba kang Ginoo anino nga motambong kusmisa di jud ko muhog o kulikta? Ay na ba? Sugot ba kang Ginoo ani nga iniguli na ko sa amo gikan ko sa misa mga saba lang yapon ko sa akong mga anak no? Sugot ba kang Ginoo ani nga sige kog simba niya igabot ako sa amo awayo na ko akong bana kay gikan sa iyang kabit na maka ni mo ba kani gustos Ginoo? Mao ba kani gustos Ginoo nga kining akong igsuon ako gining padayonon ang kihan ako dito sa korte tungod lang aning mga utlan na siyuta nga nangausab? Sugot ba kang Ginoo ani nga akong ikihan ning akong igagaw tungod las utang? No. Ay magduko-duko diha. Kay nindot kayo ng mangutana tas Ginoo. Og kun moingon gani ka wa ni mauyon sa kabubutos Ginoo. Ilisi dayon, yung kalisod man pa dir, patabang ni Mama Mary. Kay di ginalisod basta sa Mama Mary na nato. Kadto bitang lisod kayo nako pagbayad sa utang sa ospital, akong manghod katos Klito, mga year 2000, na operahan sa kasing-kasing. Ang bayron noon sa ospital, 320,000. Bisa na lag 1,000, wa gyud ko'y kwarta. Nya diha ko sa seminaryo, ang tanan nagsalig nako akong pamilya. Nabuhi ang akong igsuon nga naopirahas kasing-kasing pero asa mag-ibayad mamatay ra sa tusyag usab. Sige ra ko rosaryo nako mahal nga birhen di jud ko motoo nga way solusyon ang Ginoo kun ikaw na maoy mangayo. Oy dali ra kay nasulbad in 4 days nakakuha dayon kog 300 out 270 di ba to? 300,000 na adayon ni provide. Sus nindota lagi dali ara lagi ngayon ako bayranan man bisan tinodong na ingon payable when able nako bayronon man sige na sa kog pangayo hilig man jud ko aning pangayo. After mga 5 months, nakadawat ko mga 400,000. Apil pang maintenance akong manghod hangtod na ayo. Karon na patyon na sad. Pero naayo siya itong problema nakumpleto gyud ang process sa pagtambal niya. Pero karon abot lang nagkanusa sa namamatay. Ang importante nga maka-experience ta ba? Duol lang kas mahal nga birhen. Dali ra gyud kaistanan pero ayaw dool niya nga magdaa ka giyawa kay di man gina mosugot ang mahal nga birhen. Ayaw sagula ang Ginoo ug ang yawa. Kada bang maingon ka mahal nga birhen tabangi ko pero wa lang mikasal mosabot ra ang Ginoo mahal nga birhen nga wa mikasal ning mga birhen ayaw i-combine ang sala ug ang kaning Ginoo. Sobra na sa nang imong gibuhat. Ana ba? Mahal nga birhen tabangi in town ko nga dili unta ko magkalisod nga dili unta ko masakit og kana ganing cancer pero mag-inom lang ko aning pills kay lisod na jud kaayo daghan na kay mig anak yung mga ayaw ana sikag inom ng pills makanser gyud ka nya ako na lang niya bahala nimo ini kamatay kay ako'y mudaan nimo ngadto sa akong anak aron akong anak mohukom nimo gasa ka ibutang ako lang to kihat-kihatan unya pero makanser gyud ka ana no naman niyo man kong tutukan
Mahal nga birhin, ako musunod yung kus imong simplicity, pero lain sa kay tanawon mahal nga birhin, nga mukalit na ikawa na ko'y kilay, ako naman kuning gikuanan, ako naman kuning naanad kong badlis, i-maintain lang din ako, mahal nga birhin, kay kilay is life man, mahal nga birhin, ikaw, buangon yun ka. Muna, lipay ko, na ako yung mga kaila, ikita na mo karon, ang buhok natural na, batian na lagig naong. Pero proud kis lang ng paden, naminaw na dyan ko nimo, tanawa akong buhok, nako, debati na dyan kikag naong tanawon. Pero in the eyes of God, nagsidlak-sidlak ang imong kagwapa. Ayaw kabalaka ng manaway nga mga matang yawanon, ang matang Diyos nun mo'y basihi, kay nagsidlak ang imong kagwapa, sama ni Maria, nga daw ba nagbanag sa kaadlawon, masiga murag adlaw, kalisangan maingog kasundaluhang, hinanay alang sa gubat. Masan mo kibawa to, sige na, manindog na ta.